Sisa? Wala mo dyan ka pang-imbitar. Eh nga, atong nga ni aging tuig. Di mo dyan ka pagtahong pang-imbitar. Makarap pa mo, magmingaw. Wala awa lagi. Owa, nag-inom sila. Nagtapok pa gid ako mga amiga. Ako ra may wala gi-imbitar. Ay, di dyan magiyo. Dapat makainom dyan ko dito sa ilang tagay. Kalami, oray ana o kabayo. Ayun na lang ganit tagay. Uy, tagsan lang ka to. Ano? Ah, kun isip na ay. Wala mo na may kapalit. Ya, kinsa man rong birthday di ay. Cesar, Tama ay. ilam-ilam birthday boy. Ay kani madapa manik. Tagang may lang ikar igor ra mabasa ang nabil ba. Malipong taan na oy. Amora man sa taan nag padung na kumatos. Ngabil rin bason. Ubuno pa man na si ron. Ay. Puno Di mo butawon nga nagkupot na manggaling na sa bulsa gisarduan na. Kasa sa ninyo eh. Wala Di na ako'y palit ana. Birthday na ko Cesar. Dalan. Wala, hindi ko nang invite. Happy birthday! Agi lang ko. Agi lang ko. Ah, agi na. Ah, salamat. Kini ang ang bugnaw kay ba no? Ah, lamiya rin Isa, nagkasuot isa. panangitan sa face Ay kini kini kanang ba igor ba sa map? Ay ako ha ako sa daha. Ikaw ra bason. Di ko ana ganahan ba. Dugay man ang ana mahurot. Oh, ganahan ang ngabil ra bason ay. Ang style ba baso ra ngabil yo tilap-tilapan. Ana gusto. Ana ra ba siya? Ay, di ko minom ay. Sunod na na. Kaya na sunod. Ay, agi lang po kong balik ha. Oh, agi lang. Agi lang kong balik, sige. Mo agi patagad kiyo. Sagdi na bay kay wa man wa man mahimo. Agianan man ri. Ay, na. Public agianan. Grabe ha. Wala man jud ko nila gitawag. Ay, siya ruha sa buwa sila ka-gets nga. Kana kay muagi bug pasabot magpatawag nagpaabot sa baso. Kay magsilbi, uy, kailan makainom jud ko bisag usa ka baso. Uy, balik. Sa sunod mag-inom tangat ko sala. Awo ka Ay, nang way mo ang kita. di hasong. Di ko to ba mo to siya. Ah. Sig sig di kay close na to ba bro. Mga ngabil rin Dili ka nang Ay, ari no. Para na dugay mahurot. Ana. sunod buwan pa ni Mahurot. Taro kayo. Say kabantay ka to masigi agi dari say. Ano naman? Kanang kada tagay na to ba? Sa kabantay ka to sa una pa gyud nga mga tagay ba no? Ah, Kami. Ay, basta Sagdi. libre. Sagdi ito siya, sagdi ito. Sige ka na siya. Ay, may problema. Oh, gabi rin bason na para sumubol pa Hindi naman. na ko na to na. Ano gamay be? Ano ba? Mura man magdili mga silingan. Uy, siya ruha man sa wala mo ka-gets ka. Like, paso-paso ko dire kaduha jud ko ning paso-paso. Sa ingon pagpaso. Nakagets mami nga ning paso-paso ka ning agi-agi ka kay agianan man eh. Alam. Di ko Kani. put ang pasabot gud mga mga pre, mga mari. Kana sa Ano ka na pare? Ay, kinugos na to yung lula. Hala, uy, Nakalimot ko. Una na ah. Ano mo ano Basta gani na ay mag-inom, ano magagi-agi. Usa ra man gihuwat ana. Unsa man? Di ba mo unsa? Ang pagsampit ra ba, pila ra may pag-ingon nga. Sampit, sampit. Oh, hunong sa. Sampit, Di lahi nga sampit mo akong pasabot ko kara mag. Oh, hunong sa karang. Shot sa. Mo jud ang ako gipaabot. Nag-budget mo kay Mickey gamay kayo. Pila ka tuig naman tang magsilingan. Diri siya ruha man sa dug. Nya ka pila sa katuig ning hatag kag pantagay. Wala hinuon. Wari libre no. Mao gani nga maagi-agi ra ko diri gini. Magpaabot akong inyong sampiton kay wa ko ikatunol. Amo agi ka. Di man ni kamao nga respetar nga kana respetar ra kay mo. Og tawgon ka mo ari pa lang uroy ka. Ay mao gani mao mo gunay kuwente ngano mag I-budget man gina mo usa ka botelya. Magpatawag. Mga lauga sa ninyo. Uy, sunod ha, mag-inom-inom mo. Ayaw dyan mo pag-inom-inom ani agianan. Di man din mo makapangagda sa inyong beer. Adto mo pag-inom ka nang mutago mo sa inyo ka nang walay makakita. Kay magsakit akong dugan, mag-iagi ko diri. Dili ko ninyo aglaon og inom. Labot. Ato ato sa. Inyo ha jud sa kay mga laog kay mo. Bukaran ni namo ano ari makamuagi. Agianan galin hindi mo diri mag-inom. Araway magsakit ang dughan. Pero di magsakit ang dughan ay agi. Uli na ka, uli na mo, uli na day. Uy, punta sa na, uy. Punta sa kay mga pa na.